Maayong Pasko kaninyong tanan. Ang atong gipaabot sa usa ka tuig na duol na gyud nga moabot. So gusto lang kong magsulti nga hinaut pa unta ang atong Pasko maayo kayo. Maayong pag-celebrar nato sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Kumusta kamo? Daghang salamat sa tanan usab nga mitabang aron nga kita maka Bible study. So karong adlaw akong gihuna-huna nga tungod kay sa sunod semana Pasko naman ato sang gibiyaan ang atong gitun-an sa usang semana sa libro ni Marcos kapitulo 2. Akong i-review ang atong pagselebrar sa Pasko. So akong gipili ang gisulat ni Matthew. So ang gospel nato Matthew, Mark, Luke, John, nagsulti sila may tungod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Apan akong gipili din hilang sa sinulat ni Matthew. So kapitulo 1 versikulo 18. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Dios nga magauban kanato karon, magaampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa among mga sala. Ginoo, hinaut po ta nga ikaw ang magtudlo kanamo karon, imong abrihan ang among tagsa ka kasing-kasing. Tudlo usab kami nga tungod sa imong dako kayong gugma, imong gihatag ang imong bugtong nga anak aron nga maglukat sa among mga kasalanan. Ginoo, naghangyo kami sa Espiritu Santo nga motudlo kanamo karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So akong basahon ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. So abrihan ninyo ang inyong Bible sa Matthew chapter 1 kapitulo 1. Magsugod kita sa versikulo 18. Guys, naana ba mo dinha sa kapitulo 1 versikulo 18. So basahon nato. Kitang tanan hebolo kita mahitungod sa Pasko, unsay nahitabo sa Pasko. Gusto lang ko nga akong dugangan ang atong information mahitungod sa Pasko. Verse 18. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Mao ni pagsulat ni Matthew. So, ingon siya. Ang iyang inahan nga si Maria ni adtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Kining pulong nga gitakda kini betrothal period. Gitakda kung magkasabot na ang mga ginikanan na ay usa ka tuig nga dili sila magsama. Pero kining gitakda na sa usa ka tuig dili sila magpuyo apan mag-prepare ang lalaki kung ang balay ayuhon magtanom siguro daking tanom para mabuhi. So importante kayo ning betrothal. Kining gitakna wala ni sa atua, wala ni dili sa North America, didto lang ni adtong panahona. So mura na ni siya og tinuod nga kasal. Pero dili pa mag-uban. And then apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria na nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagsabak siya, murag nagdako og hinay ang iyang tiyan. Panaybulo siya nga tungod ni sa Espiritu Santo. Dili tungod sa lalaki, kundi sa Espiritu Santo. Si Jose, o karon, ang bana niya si Jose. Si Jose nga iyang pamanhunon,
tao nga matarong, sunay pulong nga matarong. Matarong musunod sa Ginoo, duol sa Ginoo, matarong, o dili buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. So si Jose nakita niya nga nung nabuntis naman na mabdos na nga wala man mi nag-ipon. So dako kayo ang problema ni Jose. Nga unsa may ang himuon? Nga wala pa gani mi nakasal usa pa ka tuig. Unsa may bation, unsa may isulti sa mga silingan kay gamay lang ning baryo. Unsa may isulti nila? Unsa may kaulaw ni? Dako kay ning kaulaw nila. Unsay himuon unta niya? Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Mao iyang desisyon. Ihilom lang niya aron nga dili maulawan si Maria. Kay imagine imong gihugugma gusto pakasalan nimo pagkahuman di ay murag pagkahuman di ay naman di siya boyfriend nga lain. Mao ni iyang paglantaw. Wala siya kay bulog nga kiniplano sa Ginoo. Versikulo 20. Kini ang interesting kaayo. Samtang naghuna-una siya niini. Naghuna-una siya unsa iyang himuon. Nasakitan siya husto. Samtang naghuna-una, wala siya misulti nga nagampo siya sa Ginoo unsa iyang himuon. Apan samtang naghuna-huna siya, mipakita kaniyang usa ka anghel. Anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon. Mao ni mensahe pinaagi sa damgo. Jose, kaliwat ni David. Ayaw kahadlok. Relax lang. Ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, tungod sa gahom sa Espiritu Santo, nagsabak si Maria. Maunay gisulti sa anghel kaniya. Unsa may iyang himuon? Verse 21, mingon ang anghel, manganak siya batang lalaki. O ngani siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. So, unsay ipahingalan? Jesus. Sa Espanyol, Jesus. Sa in English, Jesus. Sa ilang sinultian, Yeshua. Muna ilang sinultian. Kita nga natudluan sa mga Espanyol ang atong pronunciation, Jesus. Apan sa original niya ngalan gyud Yeshua, Joshua. So unsa may giingon, unsa may mensahe, unsa may purpose, katuyuan nga si Jesus gipadala dinhi. Versikulo 21 mingon, luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So siya ang manluluwas. Dili ang relihiyon ang manluluwas nato. Ato nang ipalayo, kundili si Jesus ang manluluwas. Mao nang nag-celebrate kita og Pasko. Dili tungod kay 25 wala ta kay bulo og 25 bagyod. Daka mga istorya nga tradisyon sa mga Romano nasunod lang ni dagha mga istorya nga mingon dili na 25. Ang uban dili magselebrar kami mingon silang dili man na 25. Di sila magselebrar. Kay bulo kita. Nga dili gyud na 25. Apan ang purpose lang ang katuyuan nato nga kita magpasalamat nga ang manluluwas mianhi nagselebrar kita, malipay kita nga mianhi dinhi. O okay pod nga mas maayo nga kada adlaw magselebrar kita nga si Jesus mianhi dinhi sa kalibutan. Dili lang usa ka adlaw sa usa ka tuig. Luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga kasalanan. Importante kayo ni. Kining mga Hudiyo, relihiyoso kayo. Mituo sila nga sila ang pinili sa Ginoo
o tungod sa ilang siging pag-adto dito sa templo, sa simbahan, daghan silang himuon. Yung sila nga kada tuig mawala mong sala. Apan kitang tanan makasasala. Kung unsay atong seremonya sa simbahan dili na makakuha sa atong sala, si Jesucristo lang ang makakuha sa atong sala. Siya ang makaluwas kanato. Kay ikaw ug ako adunay sala, kinahanglan nga malimpyuhan ang atong kasing-kasing. Si Jesus lamang tungod sa iyang gibuhat dito sa Kalbaryo. Dili lang si Jesus nga nag-remain, nagpabilin nga bata, nagdako siya og iyang gihatag iyang kinabuhi. So, and then verse 21. So, si Jose giingnan na nga kini tungod ni sa Espiritu Santo. Plano ni sa Ginoo. And then, verse 21, verse 22, o kining tanan, nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang propeta sa Old Testament mao ang spokesman sa Ginoo. Sila ang magsusulti kung unsay plano sa Ginoo. So kining propeta gisulti niya mga 500 years sa wala pa na tao si Jesus. Ito mo ni giingon. Ang usa ka putli nga batanong babay magsabak. Unya manganak og batang lalaki. Ngalan siya Emmanuel, sa ato pa ang Dios ania uban kanato. So ang Dios uban dinhi nasa kalibutan. Uban kinsa man ni mingon si Jesus giklaro niya dinhi nga ang Dios uban kanato. Si Jesus Dios nga mianhi. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. So, gipangasawa ni si Maria bisag unsa pay gisulti siguro sa mga silingan, unsa pay mga chismis niya na wala niya panumbalay nga kay mituo misalig siya sa pulong sa Ginoo. Duol man siya sa Ginoo, gipangasawa ni si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria. Wala niya hilabti hangtod nga siya nanganak. Otro nako, apan wala niya hilabti si Maria hangtod siya nanganak. Unya gingalan ni Jose ang bata og Jesus, Yeshua, manluluwas. Emmanuel, buot ipasabot pod nga ang manluluwas mianhi uban kanato. Kapitulo 2, matutas kapitulo 2. Unya, verse 1, natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Sa naay kanta nga famous, O Little Town of Bethlehem. Sa lalawigan sa Judea, sa probinsya sa Judea, sa panahon nga naghari si Herodes. Nakadungog na kita og kinsa ni si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. So kinsa ni mga tao nga giingon niya? Kadaghanan kanato nahibalo nga mao ni ang tulo ka hari, 3 kings. Tulo ba gyud ni ka hari? Atong tanawon nga tulo ba ka hari? So mingon siya miabot. May mga tao, wala kay balo o wala gisulti ni Matthew kung tulo ba, pero may mga tao nga may kaalam may tungod sa bituon. So ang bituon ang gagiya nila. Laing klase ning bituon. Kay gaunan nila ang bituon. Dili ini ordinaryong bituon. Niadto sila sa Jerusalem. Gikan sa sidlakan. Posible siguro wala man isulti din Posible gikan siguro sila sa Iran, sa Saudi Arabia, sa Syria. Kasi mao man east man na siya nga gikan sila dito. Kini sila
Pasibli usab nga nagbasa sila sa karaan nga tugon. Nahibalo sila og unsay istorya, unsay plano sa amahan. And then, versikulo 2, og nangutana. Hain man ang bata nga natao, nga mao'y mahimong hari sa Hudiyo. Kahibalo sila nga kini bata mahimong hari sa mga Hudiyo. Ingon sila, nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatawo. Pagsubang niini didto sa sidlakan, og miani kami aron pagsimba kaniya. Oy, unsa maning pulong nga pagsimba? Bata pa gani si Jesus, di na nay mga banggiitan, mga tao nga nahibalo, musimba. Ilang simbahon ang atong Ginoong Hesukristo sa bata pa. Kamo, kabalo ko nga daghang mga tao sa kalibutan karon nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Kinsa may inyong simbahon? Kini sila gisultian kita ni Matthew nga kining mga nagbisita misimba, ang ilang purpose pagsimba, paghalad sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa may inyong gisimba? Ang inyong pagsimba mao ba nga tungod kay si Jesus dinhi sa kalibutan? Mutuo ba mo si Jesus ba ang inyong gisimba? Mao na pangutana sa usag-usa kanato. Sa pagkabalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. So, daghan siguro ning mga tao nga miabot sa Jerusalem kay ang tibuok syudad na hibaluman nga naay bisita nga gikan sa east. Miani dinhi nangita sa usa ka bata nga mahimong hari dinhi sa Israel. Kini sila pasibli siguro kay kining mga tao dinha sa Israel at this time under sila sa Roma. Silang tanan galisod sa ilang kinabuhi. So nadungog nila nga ang hari. Kay bulo naman sila unsa po'y plano sa Ginoo. Kini sila gapaabot naghari nga murag nga hari nga kagikan ni Haring David. Kay bulo na sila. So, possibly, maayo ning balita nila. Apan para sa hari, dili maayong balita. Og, unsa may gihimo ni Haring Herodes? Verse 4, gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari og mga magtutudlo sa balaod o gipangutanan niya sila asa man matawo ang Misayas, ang manluwas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. So ilang gi-quote ang propeta nga gisulat mga 400-500 years before. Gikan ni sa Bible sa Old Testament miingon, ikaw Bethlehem sa yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan sa Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Gusto niyang i-estimate kung unsang adlaw o pilay edad sa mga bata. Unya gipaadto niya siya sa Bethlehem nga nag-ingon, lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, o kung makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto og musimba usab ako kaniya. Tinuod ba gyud ni nga siya mosimba o aduna siya plano nga patyon kung makita? Kung mubalik ning mga tawhana, mga manggialamon, mubalik niya nga tuad didto
iya dayoning ipapatay. Dili gid siya mosimba. Karaghanan ka nato siguro mosimba ta. Ang purpose tuyo nato nga makita natong mga amigo dinha or tungod sa tradisyon mosimba lang ta. Dili gid ta mosimba nga kung kinsa si Jesucristo. Verse 11, unya misulod sila sa balay. Unya misulod sila sa balay. Kinsa maning sila nga giingon ni Matthew? Sila mao ni ang mga manggialamon nga gikan sa east. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata. Si Jesus di ay naa na sa balay, mibali na sila. Wala na sila sa pasungan. Pila na katuig siguro, usa duha katuig, nakapuyo na sila sa balay. So mao na atong tanawon, nakadaghanan atong makita dinha sa mga cards, Christmas cards nga naay tulo kahari mga magbalantes karnero nga naa sa likod sa pasungan. Wala di dinha ang mga hari, dili ginit tulo kundi tungod lang sa ilang gasa. Unya, unsay nitabo verse 11, ug misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata. Nangluhod sila ug misimba ni Jesus. Magduda ba mo nga si Jesus tao lamang? Dini atong makita nga gisimba si Jesus. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila atong himon ihapon kaniyag bulawan, insenso ug mera. Tulo ka gasa. Mao nang ang tradisyon moingon nga tulo ka hari. We three kings of Orient are tungod sa gasa, tulo. Apan ang Biblia wala moingon nga tulo ka hari. Tulo lang ka gasa. So, mao na itong tanawon. And then, sa diha nga nanglakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose, pinaagi sa damgong nga nag-ingon, bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug pangagyaw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin dito sa hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitao ni Herodes aron patyon. Bosa mibangon si Jose dayon kanang gabhiuna. Gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagyo sila didto ni anang gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila dito sa hangtod nga namatay si Herodes. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. So mangutana kita. Naapoy akong si Jesus wala lang siya sa wala pa na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Utro na ko ha, sa wala pa na tao si Jesus, dinhi na siya sa kalibutan. Nagpakita na si Jesus sa kalibutan. Sa wala pa'y Pasko, dinhi na siya. So makaingon mo, unsa man ang imong gisulti, unsa man ang nahitabo, palihog og klaro na imong gisulti nga sa wala pa rin Pasko, dinhi na si Jesus. So atong natuna na nato ni. So atong tan-awon sa kung adto kita sa Juan versikulo 8. Juan kapitulo 8 di ay. Kapitulo 8 kung abrihan ninyo, Juan kapitulo 8. Versikulo 4 versikulo 48. Ang title sa paragraph, sa wala pa si Abraham, mauna ako. So wala pa si Abraham. So atong tanawon, kining sitwasyon kining gisulat ni Juan, ang mga Parisiyo nakipaglalis sa atong Ginoong Jesucristo. Sila ni ang mga kontrabida. Ilang siging gi-question nila ang atong Ginoong Jesucristo. So mao ni istorya, mao ni konteksto.
Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, dili ba husto kami nga ang imong pag-ingon nga ikaw Samarianon o giyawaan? Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ako wala hingyawai, hinunoa ako nagapasidungog sa akong amahan, o kamo nagpapakaulaw kanako. Nganhi dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan, anay usakan nagatinguha niini alang kanako ug siya mao ang gahukom. And then moadto kita sa versikulo 50. Mingon si Jesus, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kon adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makasinati og kamatayon. Mingon si Jesus, kung kinsa toy maminaw nako, dili makatilaw og kamatayon. Ang giingon ni Jesus, spiritual death, espirituhanon nga kamatayon. Verse 52, ug ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon napiho na gayud namo nga ikaw giyawaan. Mingon sila, si Abraham namatay. Maingon man ang mga propeta ug ang mga muingon ikaw, kung adunay magatuman sa akong pulong, siya dili gayud makatilaw og kamatayon. And then nangutana sila ni Jesus sa verse 53, labaw ka pa ba sa atong amahan nga si Abraham nga namatay? Si Abraham namatay na 1,800 years before the birth of Jesus. Namatay na, dugay na kayong namatay. Mingon sila, si Abraham, mas labaw ka ba? Nagpakakinsa-kinsa ka, uroy. Nagpahambog-hambog ka nga, kinsa man ka. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, kung ako maupa ang nagpasidungog sa akong kauglingon, nan walay hinungdan ang akong kadungganan. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga mao ang inyong Dios. Apan wala man lagi kamo makaila kaniya. Ako nakaila kaniya, kay nag-angkon pa man ako nga ako wala makaila kaniya, nan baka kon unta ako sama kaninyo. Apan ako nakaila kaniya og nagatuman sa iyang pulong. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay, nga siya makakita sa adlaw sa akong pag-anhi. Si Abraham, huna-huna, imagine ang gisulti ni Jesus, nga si Abraham nalipay sa pag-anhi niya sa kalibutan. Nga si Abraham, and then basahon na to ulit, adlaw sa akong og siya nakakita niini og nasadya, nalipay si Abraham, nakita niya. Og ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala pa man gani makaliman katuig ang imong kaugalingon, wala pa ang edad nimo, wala pa kay 50. Nakakita ka kang Abraham, sabi niya, wala pa kay 50, unsa may imong buot ipasabot, nakita mo na si Abraham? Mingon si Jesus, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga wala pa si Abraham, mauna ako. Nadungog ninyo? Ang gisulti ni Jesus, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga wala pa si Abraham, mauna ako. Tungod niini, namunit sila mga bato aron ilabay kaniya, apan si Jesus mitago og migula sa templo. So unsa man tong atong gibasa, importante kay na nga mahibaw-an nga si Jesus atong isulti nako ang kinsa man ni si Abraham. Si Abraham mao ni kagikanan sa mga Hudiyo. Kanang tanang mga Hudiyo karon gikan ni Abraham.
Si Abraham possibly nga taga northern Syria or southern Turkey or possibly siya nga taga Iran. Si Abraham gikuha siya sa Ginoo aron nga gipili siya aron nga siya ay mahimong amahan sa mga Hudiyo. So gikuha sila dito dapita. So kanang mga Iranian, mga Syrians relative ni sa atong Ginoong Hesukristo sa mga Hudiyo. Gikuha siya, gibutang siya dito sa Israel para magsugod og mga katawhan nga iya sa Ginoo. Og kini nahitabo. Gikuha siya mga 1,800 years sa wala pa natawo si Jesus. Og si Jesus miingon nga sa wala pa si Abraham dinha nako. So si Jesus dinhi na sa kalibutan sa wala pa ang Pasko. Nakita niya si Abraham. Og basahon usab nato sa Genesis. Mao ni unang pagpakita sa Ginoo ni Abraham. Ang Ginoo nagpakatawo, nakita niya si Abraham. Ang pagtao og si Jehova miingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaabtangan og sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong ipakita kanimo. So gitawag si Abraham, nagpakita ang Ginoo nahimo siyang tao. Nagpakatao siya. And then versikulo 17 usab muna ikaduha ng pagpakita na nakita ni Abraham ang Ginoo nahimong tao. Og sa may panuigon si Abraham nga kasiyaman og siyam, 99 years old, katuig, mitungha kaniya si Jehovah og miingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, lumakaw ka sa atubangan ko og mamahingpit ka. So ikaduha ni nga nakita ni Abraham ang Ginoo. Mingon si Jesus, ako na. And then kung ang ikatulo usab nga sa wala pa ang Pasko, di na si Jesus, makita nato sa kapitulo 18. Mahitungod ni sa Sodom and Gomorrah. Ako na lang istorya ninyo ang nahitabo niini. Di na tulo ka tao nga may bisita ni Abraham. Kining tulo ka tao, duha ang anghel og ang Ginoo. Tulo ka tao, duha ang anghel og ang Ginoo ang ikatulo. Ang Ginoo nagipag-istorya ni Abraham, gipakaon ni Abraham siya ang Ginoo og pagkahuman isultian ni sa Ginoo na kanang syudad sa Sodom and Gomorrah akong gubon. Kay ang ilang sala ako nang nakita, ang ilang sala ako nang sunugon. So si Abraham mihangyo gyud na ayaw sunugan na. Kung makakita ka og 20 ka tao o 50 ka tao imong sunugon, mingon ang Ginoo dili. Kung makikita ka pulo, mingon siya dili nako sunugon. Alam mo, akabulog yung netabo, gisunog sa Ginoo ang Sodom and Gomorrah. Kaya wala siya nakita. Apan ang gisulti sa Ginoo nga si Abraham more than 100 years old, miingon ang Ginoo, sa sunod tuig manganak na ang imong asawa nga mga tigulang namo. Mikatawa si Sarah nga asawa nga di na mahitabo, tigulang nami. Mingon ang Ginoo, next year sunod tuig moani ko mobalik ko manganak og lalaki. So ang mibisita ni Abraham mao
si Hesus ang Ginoo na himong tao. Apan sa pag-ani ni Hesus sa 2000 na katuig karon sa tiyan ni Maria, 33 katuig siya dinhi sa atong kalibutan. Siya gatudlo, siya nagpakamatay sa atong sala. So sa wala pa'y Pasko, di na si Jesus. Sumaw na itong bantayan usab nga si Jesus may anhi aron nga kita lukaton ang atong sala. Mao ginay tinuod, nahibalba mo nga sa unang-unang mga Kristiyanos, ang ilag yung giselebrar mao ang pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gitoy dako nilang giselebrar. Siguro almost 500 years ang Pasko na ang giselebrar. Apan sa unang yung panahon, mao ang pagkamatay, pagbangon ni Hesukristo. So, dili nato malimtan nga si Jesus nagpakamatay alang kanimo ug alang kanako. Mao na pinaka-message sa Pasko karon. Na tungod sa gugma sa Ginoo, iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak. Aron nga ikaw ug ako dili makaadto sa impyerno kung kita mosalig, musandig kaniya sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Kung kita atong hangyoon nga kita mangay kitag pasaylo sa sala, siya makapasaylo bisag unsa pa kadako sa atong sala. Makapalimpyo siya. Mao na tinuod nga Pasko kung malimpyuhan ka sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghan salamat nga kami usab maka-remember sa imong pag-anhi dinhi sa kalibutan, nga among mahibaw-an gyud nga tungod sa imong dako kaayong gugma mianhi ka dinhi aron nga pagluwas kanamo. Ginoo, tudua usab kami nga bisag unsa kadako sa among sala tungod sa imong pagpasaylo, mapasaylo kami, Ginoo. Lord, tudloa kami nga magbag-o sa among kinabuhi. Tudloa kami nga mahimong imong sumusunod. Daghang salamat sa pulong nga among nabasa karon. Pasayloa kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Maayong Pasko kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga daghang mamasko, hinaut pa unta nga kung naay mamasko ayaw kalimtan ninyo nga mohatag o gamay nga pinaskuhan bilang response nato nga gihatag sa Ginoo ang iyang anak. Kita usab kung naay mga bata nga magkanta sa inyong balay, ayaw kalimta sa paghatag og mga gagmayng kwarta nga pasalamat nga pamasko nila. Amen.